Atong manok karon guys, ug kaniadto dako kayo og diferensya kaysa una baling dagkana jud ni kayo. Sa tersia parte may nalaman gani nga naay usa ka bayan ang nahibili niini og ang duha ka bayan niya moy nangahalin jud sila kay daghan manggun mikumpra pud kanato og mga manok sa una nga mga Rhode Island. Karon gani og napag ato pang ibaligya gyud kini daghan pang mo palit nini pero dili na nato ibaligya kay mao kini atong gipanguhaan karog mga itlog. Daghan kayong na kuha nini kanila nya karon ka breeding na pud kita og laing mga piso na pong bag-o para nga ato idugang nini ato ang mga manok nga nangitlog. Og kaniadto baling dagkana kayo natong mga manok guys pero jutay kay tag nakuha nga itlog. Ug karon na noon nga jutay kayo ang jutay na lang ang atong nabilin nga manok. Mas daghan pagayat ang itlog nga makuha kaysa sa una. Kaya ang ato gong gipakaon sa unang mga pagkaon kanila ang mga ordinaryo nga developer. Dili man kiday ay kini makatag og mga itlog kanila. Nagdaginot unta kita sa atong mga pagkaon kanila pero saon man pud nga kadagintan man pud kita kay medyo barato man jud noon ang mga pagkaon nga ordinaryo nga developer kaysa niining atong hatag karon nga pagkaon kanila. Pero wala man puy mayong epekto sa pagpangitlog day. Mao nga lugi jud kita ni ato panahon na og medyo na dismaya kita sa ato ang pagbuhi niining mga manuka kay sige ta atong hatag nilag pagkaon. Pero bisag unsaon nato sila og buras ka pero kulang ra gyapon dili man sila makahatag gyapon mayo nga itlog. Bisag busog pa sila kayo pero ang atong mga manok bali bra pong niwa nga kayo tungod nga sa pagkaon kanila nga walay mga sustansya. Mao kini nga ato yung ilisan laman ini mga pagkaon na medyo mahal man kini silang pagkaon na guys pero mayo kayo dili jud ka malugi sa mga pagpakaon nimo kanila pagalam niini kay sigurado man pud nga makabawi juga sa mga itlog kanila. Ug di mapud kita malugi kay ang atong silbing ginansya kining atong mga itlog. Nyag atong silbing kapital kining atong mga manok. Nya samtang nagkadugay pud kining atong mga manok, nagkabugat pud kini ang timbang kanila. Baray na kaayo ni ana, dili jud kita malugi. Mao nga nagbreeding na laman kita og dugang nga mga piso karon kay haron pud maka recover ta makabalik ra gyapon ta sa ato ang dagkaragan ni atong mga manok ug makakuha na ta og mayong ubay-ubay na pud mga itlog kaysa una gud wala kita ka discover wala kita mogamit ni ining mga pagkauna. Mao to nga gagmay ra pud ang atong nakita yung mga itlog gikan sa atong mga manok nga mga ordinary nga developer. Mao nga gi-steady nato kini nga mao mga pagkaon nga mo'y nakapadagkan og itlog sa atong mga manok.